Ablihin gawang. Manaog man kagi. Kaning ka mo. Ge. Ge. Nampre na ko eh. Ge. Ablihin gawang. Asa mo ganin niya? Ablihi. Kadaog. Chang rugway kaon. Ge. Kami. Gi ko eh. Yami ko inyo rong gikabuangan. Ge ablihi. Naiiring sa ilalom. Ge ablihi na. Mugawas man ka. Abli? Hala di mo kadaog beauty. Ay, jaga. Bayad ka, koy. Koy. Sus. Sabi, iringan ni kadaog, eh. Hala, koy, ka bugo. Kanang imuhang tiil mo ikuan, iabli. Wala ko eh. Kanang tiil ni mo. Bugo ako ko eh. Hala, dili aka. Sing pa lang sa gawas. Kinsa yung ano na. Hadaog siya. Kadaog, congratulations, koy. Mo day. Yan din gitulod daw eh. Koy, congrats. Pag binutan siya sa gawas, ha? Dili masig pangaway. Whoop.